mao na sini ang labing katapusan nga ikakuyog ko kamo isip gobernador. Ubusa una sa tanan tuguti na ako makapaabot ug makahatod dinha sa tagsa ninyo kakasing-kasing kamong tanan nga niya karon. Ang akong kinasing-kasing nga pasalamat ning inyong pakikuyog kanako ning musulod nga hapit na siyam ka tuig ning atong panlimbaso paningkamot gayud nga atong ihatod ang pinalangga natong lalawigan sa Subo ngadto sa labing taas na posisyon, #1 sa tibuok nasod nga Pilipinas. Kay dili ko kini mahimo nga akura. Sama sa giingon ni Congressman Pablo Jan, mga barangay kapitanes kamo ang frontliners. Kamo gayud ang direktamente nga nasayod kung sa kahimtang sa matag barangay, kamo usab ang musagop sa mga programa nga atong buot mapaabot gayud sa matag usa ka Subuanon. Inubanan sa atong mga mayores. Gikinahanglan ko o nagkinahanglan ako ni atong inyong suporta nga gipakita kanako. Kung atong mahinumduman sa una kong pagdagan, tingali kung nagpatawag kami ni ato usa ka panagtigom, kauban ang mga congressmen, mga mayores o mga barangay kapitanes, walay congressman nga mutunga ni ato. Pipila lamang ka mga mayores ang usanong. Ug ang kadaghanan mao gayud ang mga barangay kapitanes. Dinha kaninyo ako midangop ug ingon saligi kining usa ka babay nga wala pay napakita apan musaad kaninyo nga buhaton ko ang tanan kung tagaan lamang sa kahigayunan nga makaalagad aron kini atong Subo makatagamtam og talagsaon nga kauswagan. Igo lamang ako ni adto misandig sa maayong binuhatan sa akong amahan ug sa maayo niyang pangan. Ug dili ko gayud kana ikalimtan. Dako kayo ang nahimo sa akong amahan nga nag-una kanako nga ako nahimong gobernador. Ug dako usab kaayo ang papel nga inyong nahimo, mga barangay kapitanes, mga mayores nga nilaban kanako niadtong labing lisod nakong pakigbisog nga matagaan sa labing unang higayon nga makaalagad sa atong pinalanggang Subo. Ug tuod man nahimo kita nga labing unang babay nga gobernador sa kasaysayan ning atong pinalanggang lalawigan tungod sa inyong pagtabang mga barangay kapitanes ug ang atong mga original na mga mayores o mga opisyal. Sa una kong pagsugod, daghan ang nangutana. Kaya ba na niya? Unsay mahitabo sa Subo, asa pa ingon. Pagkadako ning lalawigan, babay pagid na siya. Apan wala ako magpatandog ug gitadayon ang akong lihok. Kay sayod ako ug unsay buot na kong maabtan. Nga maabot ko lamang kung makigkuyog kamo. Gitagsa-tagsa na pagbatbat kaganina ni Congressman Pablo Jan ang pipila sa atong mga programa nga nahimo. Gani wala na tingali makiglali. Salamat sa mga gipamulong ni Congressman Benhor, ni Congressman June. Nga ang Subo karon, gikaintapan, girespeto, gikaibgan sa ubang mga probinsya. Tungod ning atong mga napahimutang, sugdan sa kalinaw, pangahimutang sa mga infrastruktura,
pagpaabot sa mga turista sa tibuok lalawigan sa Subo, pagbalik tan-aw sa atong kultura, paghatag og bili sa atong pagkasubuanon. Ug kung ako mulingi niadtong mga nangaga ng labay nga katuigan, ning atong panagkuyog, daghan tingali ang sugilanon nga magpabilin sa inyong panumduman. Kaya po, wala mihaom sa inyong tradisyonal nga nailhan nga politiko. Wala mahisunod sa inyo nang naandan, nga nakit-an, nga nialagad sa mga nanglabay nga panahon. Una sa tanan, babay. Ikaduha, sa kadaghanan sa inyong mga barangay, ilabi na katong niabot na sa kinalayan nga bukid, niabot sa mga isla, mutunga ako dito. Ang inyong mga konstituente, manghilak makakita, kay sukad masukad, wala pa makagunit og kamot sa gobernador. Ug dingan ako silang dakson, daw dili sila makatuo na moabot ang maong adlaw. Daghan ang mga nanghitabo nga wala pa ninyo maagi, labi na kamong mga kapitan nga mialagad na labaw pa kanako. 20 ka tuig, 30 ka tuig, karon pa mo nakakita ug sama. Ug karon pa kamo usab tingali nakakita. Ug usa nga mo prangka ug litok diha-diha kung adunay mga butang nagikinahanglan usbon nga dili maglipod-lipod o maghatag lamang kaninyo ug matamis nga mga pulong mupikpik sa inyong abaga inig sa likod mulibak kaninyo. Mga saba, ingon pa ni Joy Boy, mga saba. Ug tinuod ka na. Apan, kung atong balik tan-awon, kung diin kita nagsugod, ug hain na kita karon. Ang pangutana na siguro, ning naghinapos na ang akong ikatulo na termino, naghinapos na kini akong kahigayunan nga makaalagad sa Subo. Ang pangutana nga magbalik-balik ka nako mao. Magkabot baka nato kining tanan kung ako ni pasubay sa tradisyonal ug naanda na nga mga pamaagi. Mahimo baka natong usbon ang panghuna-huna sa tao. Usbon ang panglantaw sa tao. Usbon ang panagway sa tibuok lalawigan sa Subo kung nagpadayon lamang ako sa akong matamis nga mga pahiyom, matamis nga mga pulong, sa kahadlok nga tingali unya, mawad-an ako mga butante. Tingali, dili na kinahanglan ako pa ang mutubag ni anak. Tingali ka na, usa ka pangutana nga magpabilin usab sa panunduman sa pagsapad sa kaninyo. Ug sa uban kaninyo, aduna na kamoy tubag. Apan karong udtuha nga nagkakuyog kita, tuguti nga si Gwen Garcia mangayo sa inyong dispensa. Sa panahon nga ako nakalitok og mga pulong nga wala kamo makauyon. Sa mga panahon nga ako musulti og unsay angay buhaton inubanan sa akong
kinatibuk ang pagbatik kay kana tungod lamang ngalang kanako ang labing bilinhon mao ang kauswagan sa kinabuhi sa matag Subuanon. Ug sa tanan nakong nahimo, sa tanan nakong napakita sulod ning moabot ng hapit 9 ka tuig. Nakauyon man kamo, nalipay man kamo, o kaha nagbagot-bot man kaha kamo. Ilakip na kaning tanan sa atong sugilanon, ning atong panagpuyo, ning atong giisip nga labing makasaysayanon 9 ka tuig sa akong kinabuhi. Ug nang hinaot ako, usab lakip sa inyong pagsatatsa ka kinabuhi. Matag usa ka nato adunay papel nga huktan, sangon sa kahitasan. Niining gitawag nilang usa ka sigalanon nga kinabuhi. Ang tanang hitabo ug matag usa kanato lakip lamang sa usa kahalapad na sugilanon sa Subo. Ug pila ka tuig gikan karon. Tingali mulabay ang daghan ng katuigan ug hataas nga panahon. Ditoon niya sa usa ka Subo, di wala na kita. Gani dili na kita makalalis pa o makahatag pa sa atong tagsa-tagsa ka opinyon kay ang mga henerasyon nga musunod kanadto maunaon niya ang hulma sa kinatibuk ang panghuna-huna o panlantaw. Ako nang hinaot na kung sila unya mo balik tanaw ni ining 9 ka tuig sa atong panagpuyog, adunay makaingon kanila nga kadtong panahona niadtong 9 ka tuig nausab ang Subo, nausab ang mga Suboanon ug mao nga ang Subo nagpadayon niining pag-una number 1 ug nagpabiling number 1 sa tibuok nasod nga Pilipinas. Hinaot paungka. Mga pinalangga kung mga barangay kapitanes, atong mga pinalanggang mga mayores, vice mayores, sa makausapa, daghang salamat. Niining talagsaong higayon. Ngayon yung gihatag kanako pag-alagad ning atong pinalanggang lalawigan sa Subo. Gibuhat ko ang tanan. Kutob sa akong maabot ug nahimo ko kining tanan. Nahitabo ang tanan tungod kay mao ako, si Gwen Garcia. Ubos sa tinguha,
na padayunon kining tanan. Ubos sa mga pag-ampo sa kahitasan na panalitdan kini kay usahan nga atong nakabot kini kalambuan karon nga gitagamtam sa Subo. Ako nangaliyas sa kahitasan naghangyo kaninyo mga lideres sa atong mga barangay, mga lideres sa atong mga kalungsuran ug dakbayan. Nga padayunon ta kining kay usahan. Usa lamang ang direksyon, usa lamang ang panglantaw. Ug kini mapadayon lamang sa atong napili nga mo'y nakasabot ni ining tanan. Nahibaw ug unsa karon ang Subo ug may kalantik sa pangisip na gani tingali mapun-an pa ang tanan natong nakabot karon. Ang nakaanindot lang tingali ambot lang kaha ninyo kay dili na siya mga sabak. Apan kadtong mingawon sa atong pangasaba, ayaw kabalaka, tercero distrito, kay tuwa na dihapon ko. Gikan sa pagsugod nato ning 2004 hangtod karon sa kanunay walay na usab ang akong pagpangga pagmahal kaninyo nagpadayon ug sulod ning naghinapos nga mga bulan sa katapusan kong termino paningkamutan ko nga mapatagamtam ko dinha sa inyong mga barangay sa atong mga lungsod ug dakbayan ang pagpangga ni Gwen Garcia. Dinaon niya alas 12 tutok utong tutok katapusan sa Hunyo 2013 sa pagkanaog kunaon niya sa akong katungdanan isip gobernador ni lalawigan sa Subo. Ako nangaliya nagampo sa kahitasan ug nangaliyo po sa matag usa ka ninyo nga ato gayud tabangan nga iniglingi ko sa mosunod kanako. Siya unya walay lain kung dili ang mupadayon ning atong natagamtam na ning atong tanan nga nasugdan nga siya walay lain ang musunod na gobernador si Pablo Jan Padayon Jud Garcia inubanan sa iyang vice gobernador ang mo partner mo abag si Buboy Durano. Sa makausapa gikan sa kinalagman sa akong kasing-kasing daghan gayong salamat kaninyong tanan. Mabuhi ang Subo, mabuhi ang One Cebu. Daghan kayong salamat. Salamat, Gobernador Gwen.